Panway. Patay. Kapuya kating klases ning gitarang usa eh. Tambalos-losa gini si Boss Anthony. Pasa kay ba paingon-ingon nga miskuila siya karon sa iyong buntag. Pero wala da ito. Kapuya ra bag kating klase eh. Tagbaw to ko popo sa gate ba. Pagbantay lang karon na ako Boss Anthony ha ka. Di jud ka magmahay pag makit-ante ka. Woo! May pag mag-inusara. Kaysa mo kuyog sa mga barkada. Mo eskwela, pero magkating klas ra. Woo! Bakit? Wa mo usap. Sa maron tingoga? Murag kang papart ang tingoga ba? Pagbantay lang ka sa kuha. Daan ko palagi. Naara gede ka din tawana ka. Sogod karong part. Magkalintanay na ta. Uy! Fight! One by one. Nasa'y one by one ba? Grabe! Unay na kasako, ah? Unay sa imong mata. Kay bao ba ka? Pero tinak mo pupo sakit ganina ba? Para lang baka ikis ko sa klase. Tapos na day ka dere. Sogod karon. Wala ko'y amigo nga sama nimo. Maway klaro. Sige, dulat ta. One by one. Atay, uy! Magita ko musukol ni mo, kay amigo man ta. Pero, mo manggitandog akong garbo. Tara, game eh! Oh, misi! Naya rapod. Si karon. Kahinay ra ato. Sige lang. Aw lang nato ni Ron. Panway. Sa mani park? Ato karong balhinon ang ring sa babaw. Atay rag balhinon. Naunsaan lang to? Sige, sige, mumula. Park! Ali, park! Atang na imong kinakusgan, dra! Patangon day ko nimo ha. Sige, park! Skita eh. Tawa bitaw karon. Impatol man gud ayon ka sa bola. Bola ra to na, pero katigo po na magpasakit sa imuha. Once makasala ka niya, atay, murag gugma ba? Murag gugma bitaw. Nagtuo siguro madala ko sa imuha. Bay diri atang. Sama na, double man na. Say double ba? Double man to imo man giduha-duha. Ganaan mo duha-duha. Kay once biyaan ko sa usa, matik napa ko'y reserba. I'm sorry, don't leave me. Gege. Diri get. Ha? Okay. Ge. Pero sakit ka. Ha? Binawag sakit sige. Gege. Sige. May pag mag-inusara. Kontra sa mukuyog sa mga barkada. Mo eskwela, unya. Mo kating klas ra. Pakit. Wa mausap.